Hello guys, panoorin yung mga video ng mga lula na hindi makalabas, mga ginagawa ng mga lula hindi makalabas. Saka pakipalo na rin ha. Panoorin nyo na lang sa video namin. Salamat. Bude ni ato agian friend. At tad. Magulat ra ko dire. Hala, di ko katagatohon. Hala ka. Huy, kalayo man sa bagungon, hoy. Ah! Alak ka. Naunsa. Anak yun na? Ah, manta. Ah, manta. Way lain? Wala. Yara. Lawa mong gid na diha. Mao? Oo, nabuhi sa pobre. Aroy. Bili na imong kinilas. Ha? Dinang silbi diri. Ikaw man na magkinilas ka? Magsinilas lang unta ko. Ha? Lansang ang imong tumban. Nailansag? Ang lansang. Hindi pagtunog ka lang imong tumban. Kahoy ba nay Ah, lansang? ya, man ko tunog, eh. Kalapo. Ah, kalain. Sige na una. Uy, may bagungon. Mugani ingon ako kakalayo ba? Mbo, salangaw piladas sa ukok ani. Na, dito ra. Ikaw ba, prin? Asa naman kunin mo gida? O, nidaga na na. Oo. Asa man ko dadun ani, ginoo ko. Aray. Agad pa more. Turukas na plin. Ha? Dalag ka, oy. Ha? Dalag ka, kay magkalapok ka. Mooron. Oh! Oh! Yan na. Dira ka. Aray. Uy, aray. Sige ka mo silbi, kay lapok, Ginoo. Nay. Di naman ni ibot. Dali sa bangin me. Ate mo. Sa maning di naman ni maibot akong tiil. Aray. Ah. Buhi pa ni. Panahon ha. Aray. Aray daw, aray. Di naman maibot akong tiil. Aray. Nagkakaibot. Pataka man mo, oy. Ah. Ay, nako. Tabang yab. Ay na magipag-aray kay na malubong. Mao ni mang bagungon nga dili na mo are. Tulang guba. Nanawag ka? Sige po kung panawag, di ka mo tubag. Ah, bani. Kaya nagtuo mo. Dapat ning bagungon muduol na lang. Sabi na kang tulog. Kaya anak, nagbaktas ko dahil mo gabi eh. Nagtuos na. Sama po ning bagungon pagukod-gukod man. Hala na ako'y natumban. Murag ko ani siya, murag tuway. Aray. Oh, laban ka. Oh. Ta. Pero ang tiil. Ang tiil, ariglar. Kuray na looy. Mamana na lang taoy. Aron di ta mag lapok-lapok. Ikaw man gyud mauna kay mata-mata ka. Hi guys, salamat sa Panunood. panonood. Pakipalo na rin.